Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Kasi buhay eh. Wow. Ha? Uy, wabay ka diya guniti. Hilom, utrong ugok. Nagminalita lagi ka. Unsay problema ni mo? Tungod kay pulos mo, wa makasabot sa akong gisulti. Okay. Unsa man kuno'y buot nimo ipasabot na imong giingon nga buhian ka? Di ko mo puyo dinhi. Unsa? Mangita og kaugalingong bay. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. And every moment we share together be precious moments. Okay ka lang? Uy, madan. Mura ka ba yung taga dinhi? Saan pataka ka lang maghibog yung lakang? Hindi ay tarong bay. Nga nung lisod-lisod magyod na ito itong kaugalingon. Dax, ayaw ka balaka. Kay pwede naman gug ka magpapiling dinis ila. Pasagdi lang ko nga mangit akong kapunduhan. Cause I need space. Space lay imo din kadako. Nagpiyong ka? Ang dili ba? Ay, lakunog labdalay mong ubi. Kaya nagdiban sa bilang akong uhat karon. Wapay mong wag tani akong kahadok na naghuna-una sa sunod ni mahitabo. Kung mabalik ka tani na din dito sa ilang si Rodney. Ayaw ka goolday. Mo imong gilantaw ang pag-apas niya ni si Rodney din Ipaniguro na ako nimo nga welcome gid siya dinhi sa bahay kay dako ba yung taon sige katabang na ako adtong higayon nga miduol sad ko niya aron makatrabaho sab ko isip inyong driver. Why makatugaw ninyo dinhi oy? Doon na mo'y privacy. Believe me. Ipahimutang tagimog tarong ining among lugar. Maong kalimtiran lang na imong nonsense nga plano, okay? Nonsense ba daan ang dili lang ta gustong makadisturbo? Oh. Kinsa ba madisturbo Ha? Kinsa madisturbo? Nga niya din kita raman. Sila si daddy ug mami tuwa sa US na hiluna na. Ug wa pay plano nga mopauli din Ang niaron din kauban nato mao ang kusinera, labandera, hardinero, ug ang akong yayas gamay pa ko. Monday na mo. Ug ikaw diha, ayaw pagpadiki-diki kay na. Kung magpanagana pagani ka karon, alsahon tagid ka. Sod na ko O ka na ba? Patuo sa usalang kasulti. Ano di ka matingkulo pariha sa imong pagpatagag pamulit atong Rodney? Hoy, Sumbong ka? Sige, sumbong. Ingna siyang bagay mi. Aron siya magkamatngon nga ang babae angay irespeto, panggaon, dili kay pasakitan. Kung noon tayo gusto ba, di lang tayo hilabdan og duaan. Kay pwede na siya magabaan. Kigutom na lagi ko. Oh, nakadungog ka? Makaako ka pas paglangan-langan diha? Ang chili. Sud na to, please. Mangaon sa tag-una sa dili tapang mo ihatod sa tagsa-tagsa ninyo ka kwarto aron mo makalimpyo sa inyong mga lawas. Kaya nakadungog gid ka ganina pa parts nga miingon si Dax nga gigutom na siya. Mao gina akong likayan kun doon ako'y bisita sa bahay. Di gid ko gusto nga makadungog og isyu nga ako niya gipagutman. Ako gini atimanon. Atimanon akong tarong aron way ikatulisok nako. Maong karon pa lang gani ingno nata mo nga feel at home. Ay mugwaw-waw Si pagod nga niya mo sa inyo. amen. Tanawara ka. Ikay lead sa prayer. Sa di pa ta mangaon ha. Murag inyo na magikalimtan dito sa resort ang pagpasalamat una sa Ginoo sa dili pa mukaon. Dinhi din na pwede. O na pagtuon mo balik kung unsaon sa pagpaduol sa Ginoo aron dili mo matumpawak sa kadautan. Ang tawa man ka? Saan mo ka katawan na sa kong sulti, ha? Manang? Sige na. Magpasalamat na ta sa Ginoo. Nadine, abi na kong ipadayo na nimo ang imong istorya nako ganihanak. Nadine? Ayaw nagsapa. Ha? Hakong tawgon si Rodney.
otro tontohana. Gipasagdan lang ko sa akong pagdagan palayo sa resort. Wa gyud ko sundi. Unsa may puot niya ipasabot? Huh. Mukhaon man sa tingalig bala. Nadine, Kung maghinanggaw ng tawhana og sundon ang gibuhat ni Chris, iapil nig silotan. Kay dili na gyud ko musugot nga mapakyas pa ko sa ikaduhang higayon. Steady ka lang diha. Kay ako na tong tawgon. Sweetheart, hain naman ka. Sorry ha. I'm terribly sorry nga wala ta ka maapas dihang midagan ka kay misaga akong dugo ato higayon na. Gumikan sa kahadlok nga naigo ka sa pagpusil ni Angeli. Pero igor man na siyang nagpasalba. Nahiupos ko nimo. I know. Pero I hope nga musabot ka. Okay. Aron mo tuo ko sa imong gisulti. Lakaw nga rin sa kondo karon dayon. Kay di si Daddy. Gusto ko nga magkasulti mo. Kung dili ka ni kamutungaron diri, para krakan ko ng resort nimo aron mamatay mo tanan. Labi na si Angeli. Hold your breath. Linawang imong una, okay? Kay wa na Angeli dire. Unsa? Akong gihinginlan tungod sa kong kalagot nga iya kang gitiunan. Hapit maganin ako loo ka. Okay. Aron ta dili magdiwas ang istorya sa kondo. Ayaw paglangan. Dali na. Dini ka. Sa pagkakaroon, pwede nimong magamit ang mga bisti para sa babae nga na ng closet. Ay daghan diha. Pagpili lang diha. Di ko eh. Imo ko pagamiton na nang dili ako. Hoy, wa ko mataw nga umang tao ko. Ay ko tudluis pagkamit ang mga gamit nga dili ako. Kay wa ko maanad ana. Dili ko umang. Usa man ka eh? Kaya nga naman ko. Ikaw ba? Dili na gid ka mao ang Angeli nga akong nailhan kaniadto. Nga hinay kang manulti. Huyo. Murag di makabuak og baso. Pero karon, ngano ba migawas man ang sungay nimo? Subirbiya ka na kaayo. Unsa ba nahitabo nimo? Nakatuon lang ko sa mga tao nga kanunay nagpasakit nako. May mo bag imo na lang ng wadon sa imong hunahuna? Dili ingon anak ka sayon. Tudluoy ang imong kaugalingon aron ka malimot pinaagis pagpakigsulti kanunay sa Ginoo. Oh. Wala ay makahingilin anang pagdumot nga nakagamot ron sa imong kasing-kasing kundi ang Ginoo ra. Paong dito isumbong sa tuwa sa langit ang tanang kasakit nga imong gipasaan karon. Sus, kung mahimo pa lang dahil nga ako nang makuha gikan nimo, hagbayan ang gibuhat ko na. Unsa? Oh, we are friends, di ba? What are friends for? Unsay hinungdan nga gibalikan tagin mo dito sa Resort si Dax. Tungod kay gusto ko makalingkawas mo sa kadaot. Kay nahibaw na ko sa sunod nga mahitabo ining pagkita nato ni Nadine. Nagkita sad mo si Nadine? Sa dihang chatan ko ni Dax nga dito ko no si Nadine sa resort. Dali ko milihok aron nga tabangon mo. Ngilad kay ang diha sa kong nauna. Tungod kay nahibaw ba ko nga nagdumot gid si Nadine nimo. Tungod kay ang diha sa hunahuna nga ikaw gid ang kontrabida sa iyang kinabuhi. Maong dili imposible nga sa inyo niyang panagkita maghunahuna gitug daotan nimo. Pero siya ay misirit og dagan. Wala iyang istorya nako. Ug unsang hitabo ang nakita mo? Nag-uli mo? Taka ka magyawit uy. Sa man ka uy? Paminaw. Aron makasabot ka kung nganong nagkasugat ta sad ang among dahan. Ingon ini manggod. Wow. Imo pag yung gisalbar. Imong kaayuhan ningon man ni Dax ang diha sa kong hunahuna. Maong ako sa gipasakay og gidas layo. Og dito, inyong kipanahaw ang naputol ninyong relasyon. Hilamoy. Ano ba ikaw may musulti para nako? Tungod kay dili man gud imposible nga makabalik mo. Tako mara na babali mo. Taka ka padagan ang imong hunahuna na. Ayaw butangig hugaw ng imong utok. Kay dili ko ingon ana. Dili ko katok og utok. Wa ko'y gusto mo manggani nga gibiyaan ako sa adlaw sa mong kasal. Unya mo ingon ka nagbalik mi. Unsam tawag? Unsa man day nahanggaw nako?
Knowing you. Knowing mingon sa? Moingon, Dali ra kay kang malumoy, oy. Basta si Nadine, ha? Pastilan. Mauwaw ka lang gid ana imong gisulti kon anis lang si Nadine nga moangkon sa tinuod nga wa gid ko makapahimos niya. Matay lagi. Nga nawa man ko nun mo pahimusli ang dagang higayon. Nga gisukara na ka. Tungod kay kamao ko mo respeto sa babae nga parehas nimo. Pero diin man gid mo mga but atong higayon nga kipasakay nimo siya. Patuhoon di ko nimo nga way nahitabo ninyo. Do na gyud. Ta. Tuan na. Misuka na. Patiwasa sa ko sa kong gistorya ganina. Sige, padayon. Ngano may katawa man ka? Siya may katawa. May pahiyom na ko sa mga... Oh, sige. May pahiyom na kon may pahiyom. Pero nakita na ko sa imong mga mata ang kantalita. Asa? Ngano may pahiyom man ka? Hangang, suko man ka. Suko? Ngano masuko man ka pananglit tinuod ang imong duda nga may nahitabo namong duha ni Nadine, ha? Ngano masuko ka? Tungod kay dili siya ang gustong babae para nimo. Mao ba? Nya. Kinsa man sa imong pagtuo ang babae nga mo'y angayan sa akong gugma? Nakaila ka? Nga nagutahong ako may pangutan-on nimo. Ang ako bagdo na kay di idea. Ay kog labda, oy. Hoy, kanahan. Ay kog ngising-ngisi diya ka. Gawas na dito, be. Kay maligo na ko. Unsay imong gibati nga nalayo ka ni Rodney? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kinsa man sa imong pagtuo ang babae nga mo'y angayan sa akong gugma? Nakaila ka? Nga nagutahong ako may pangutan-on nimo. Ang ako bagdo na kay di idea. Ay kog labda, oy. Hoy, kanahan. Ay kog ngising-ngisi diya ka. Gawas na dito, be. Kay maligo na ko. Unsay imong gibati nga nalayo ka ni Rodney? Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Labing siguro, gimingaw ka. Nga na magbingaon. Ang nagpaluyo ana, gugma. Kugmas imong mata. Wow, nindot ron. Say nindot. Ang imong gingon, nindot nga i-title. Magbuhat akong istorya, akong ilibro. Ang title, Gugma sa imong mata. Kaligo na diya Kung doon na ka na'y gikinahanglan, tawagan niya ako. Oh, sweetheart! Thank you. Thank you nga wag ko di mo pakyasa. Dad! Dad, look who's here! Laos dire, Rodney. Come on, darling. Please sit down. Kumusta ka? Mayo kay misugot ka pag magbiyahe ni Urasa. Anad ko ng biyahe bisan sa orasa, sir. Sir? Oh, Daddy. Ayan. I love that. Sige na mong ingon nga. Wa na si Angeli kay imong gihinginlan? Tinuod na? Kalo saba ko, magkapamakat. Never. Sukat ta nakabatan og relasyon. So, imong gidawat ako gisulti karon. Tungod kay love ta ka. Matuo ko. Pero, bisag wa na siya sa imong poder. Wa paghihapon ko malipay tungod kay wa pa ko makapaus niya. Na din pwede ba? Ay lang ginuta si Angeli. Imong isugal, imong pagkaikaw sa usalang kaordinaryong babae nga parehas ni Angeli. Dako sa nga nahimo siya diri nako. Siya kanunay ang bapag sa akong kalipay. Nahibaw ka pag ganong naabot kong galit inidapita? Og nagpundog yun? Tungod kay nagtambal ko sa samad sa akong kasing-kasing. Nga ang nakaingon, mao si Angeli. You know what? Kung magpadakas ka buang,
ni Angeli, ikaw rang mas stress. Mintras kung imo siyang i-ignore o katubangon na lang ang laing hugna si mong kinabuhi with me, then magmalinaw ng imong una-una. O mahimong magkalagot og sakit ang imong naagian o baniya pero ilubong na sa kalim. Ayaw ko ba ang imong pagbati tungkol sa kataong way bili? Parehas ni Angeli. Correct. Karon anak. Kinahanglan na tingali nga imo nang baliwad-on ang tanan. Yes. Yes. Human ko makabawas nila. Ni Kinsa? Ni Angeli o Chris. Kaysa man na si Chris. Ang ako untang pamanhunon kani adto. Pero misirit. Og mibiya nako sa adlaw diin kami unta kaslon. Diya na may atubangan sa pari ha. Pero nakaako pagin siya sa pagtalikod nako sa dakong kasayon. Tungod tigali kay di ganun para sa usa. Ug tuod kay ni ako nga maabot si mong kinabuhi. Nga mao ang tao nga para nimo. Di ba, Dad? Gusto kayo na din. May segunda ka man, Dad. Ayaw kong ingna nga mo ingon sad ka. Nga dili na lang nato sila pangitaon aron pabayron sa ilang gibuhat nako. Nahibaw ka pag nganong gipaanhi tagyud ka karon dinhi, Rodney? Yes, nga naman. Aron ingnon ta ka. Nga tabangi ko aron makabaws ni Angeli. No. Ay nilang anak, sweetheart. Nasuko ko kay hasta ka. Gusto kanyang kuhaon gikan ako. Milampos ba siya? Sweetheart. Mao magaling ni ako si mo tubangan. Ni ako karon. Tawag kay gusto na kong ipamatuod di mo nga bisan diha siya sa akong mga kamot, ikaw pagyahapon ang akong gipili. So, magpakasal ka ni Dadin? Yes, Daddy. Anak, unsa man? Ato na ka ng istoryahan nag-usab. Pero dili ko gusto mo pauli ka karon ha. Kinahanglan nga na ako inigbalik ni mo dito sa imong lugar o ba ni Daddy? Baby, abi ni mo duda ko importanteng appointment ugma. Huh? Imo day ko biyaan? Dinhi ka lang. Dinhi ka kay wa pa ta mahuman. Hey, Ay, good morning. nag-usam ka? Ay, nagluto. Ako gayong ko si Tira. Nga ko una mo prepare sa atong breakfast. Kay gusto ko mabisi ang akong kabuntago ko. Importante na, oy. Huwag pasagday nga... Please. Medyo ilaay ko. Huwag ko maanan ka magtungok lang ini mata. Maong pasag nila una ko din. Okay? Imong amiga, nagmata na. Ako na ba na siya kamiga? Dili imo. Nagminalita magsayo ang gaga. Mura bag makakitag ungo kung na ako siyang atubangan. Dayo magngak-ngak. Ay, sab talang una, good. Mura ka magwa makaila ni Angeli. Wala lagi ko makaila. Kay nausab lang maayo, abi kay kwartahan na. Wow, we. Naingon lang ana si Angeli tungod sa iyang naagian ng mga papasakit. Maong kita lang mo sabot, kita mo ibaw mo adjust niya. Haba, Chris. Dad, tanong sa man. Nakadisturbo yun ka. Sorry, anak. Natuog pa si Rodney. Nya, nanokto ka. Ano man? No. I'm okay. Ganyan mo kung nagkamata. Natuog pa ka. Nagbata na lagi. Ay, nalagod labanin si Daddy. Kaya nakita pa na kung natuog pa ka. Maong nakadisturbo na siya. Ay, sorry, Rodney. No, Dad. Nagbata na gyud ko. Tuod kay gabi, nagplano ko musimba og sayo. Ug mausap untay akong tuyos pagpanuktok. Aron ingnon sila din nga manimbami. Are you getting crazy? Oh, me? Ikaw, good. Wow. Bago randa. Unang higayon nga nakadungog kong miingon ka, anak, Daddy. Musimba ka? Ano? Naliso na ng utok ni mo? Oh, My God, na rin. Daddy na mo. Ayaw king naala pagsulti. Ingon man ko ana makigsulti gud niya. Nga na ba? Unsa pa di diferensya? Dili mayo, sweetheart.
Paong kung ingon anak ka makisulti ni daddy, please. I-correct lang kinaiya, ha? Kinagkinanglan siya si mo respeto. Pobre na ko, ikasulti ni mo. Nga mahal ka na ako ang akong amahan. Mong ako yung gihatag niya ang tanan akong respeto. Wa pa na ko kalinti hangtod karon ang ako nakatunan sa Christian school nga akong giskwelahan kaniadto ang gitudlo nga verse sa Bible that says, honor thy father and thy mother. Inyo man akong gitabangan. Hey, I hate you. Anak, oy. Wa man ba? sweetheart, love ta ka, mong gitudloan ta ka. Imo naman ka kung giisip ka kabahin si mo kinabuhi. Ayaw ka suko, please. Thank you, Rodney. I want you para ka na din. Oh my God. Ganina ra ka ikaw nga nag-atang. Nga magbata ka. Unya, niara di ka din sa garden. Nagkusa man ka. Akong gipanguha ang nakita na kong mga layang dahon sa mga masitas. Wow. Parang magkasinabot mo sa mami anang dapita. Ganahan kay si mami sa mga tao nga mahiligon sa pagpananom. Pero ayaw nag-ikarer, ha? Doon ay tig-atiman ining tanan nga mga tanom nga niyas palibot. Bawang ayaw hagawa ng imong kagalingon. Bisita ka. Bawang ang imong trabaho din, matog og mukaon, maura na kasabot ka. Wa ko maanad, uy, nga magsininyo ra. Nataw kong pobre. Maong gikan nga magmata sa sayong buntag. Mag-atubang na sa tanang trabaho. Aw, pasag din na lang kanil to. Lahi na magkakaroon, ma'am. Sige, cute. Sugdigin ko. Ay, sorry. Ay, lagkapikon. Kalma lang. Nganong di man? Nahanggaw masad kay ka manulti. Nananahusta na Sorry na. Dali na. Prepare yourself na. Kaya andam ng lamisa. O, nahibaw ka magkinsay atong kusinero rong buntaga? Gilugan na sa tingali ni Dax ang kusinera. Ingon ana gila siya, no? Kugihan kayo? Kasaligan na si Dax. Maong magkuulgit ko kung malayo na siya na ako. Dali na. Wa man ko sa mood. Kalimtiyo na lang imong kamingaw tong imong bana, oy. Bana. Kaya didi ay. Sama. Kano sa kamay numdum? Nga giimbitar ta ka kay nagpakasal ko. Aw, wala tingali ron mauso ang kasal. Pero matawag paghihapon. Nga imong bana si Rodney kay taas na sa panahon nga nag-uban mo. Makalagot na gyud ka, ha? Uy. Uy, asa man ko na ka? Turang agyanan pa ingon sa sud, uy. Uy, padung ka mas gawas. Asa man ka? Kay mo gawas man gyud bitaw ko. Unsa? Asa man kuno ka? Mangita kong laing kapuyan. Kay wala ko'y gusto makakita ng naong nimo. Unsa? Demonyo kay ka. Nagsipok, nagmaayo ang akong oni mo, maong mag-iyahay ta. Anjali. Osa! Napakaidugang og sulti? Sige, tingba na. Kay mauna ni ang katapusan akong panahon din And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.